Adong mi karon nila Ate Ruby. Dana mi kauban ng mga piton. Ayan sila guys. Ha? Isa na. Nadugay mi kay nagkuan pa mi sa mong pasinti. Ay nagpagpambaw. Kapag ipa-exercise. Dako man yung sa kulay ay. Mau bakubak. Ano kasabak may ganahan kasabak? Di ka Silang ya? musunod. Mabotong kauban mo apas mo. Apas ra mo. Ikaw day. Amin ko di. Mura mang Nicole ning bataa. Ha? Isa mo ni Nicole. Ganahan kada day ka. Ang pagumangken. Dari sa Mia. Are sa miya. Sunod laman. Picture ba para na remembrance? Gamit gid din kami lang karon. Hapon, nindot to gani hapon. Dahil magtambay-tambay mo pa dahil. Nindot pa dito to boy pa. Hi guys, nami karon sa kwan guys, siwol sa Alco. Ikaw ba na sila ate? Si Ate Arlene ug si Ate Milit. Guys, kay view dari guys oh. Taning dagan na hinday oh, gadagan. Indo tag view dari oh. Ito ba? Dari ba picture? Abot nami guys. Na nami sa Tanawan. Dara sila. Nara man sila Ate Arlene to ah. Gaya oy. Klaro kaloy. Nagahapit hulong-hulong pa manggod ni. Hulong-hulong dai mo. Gunong picture. Gana. Alkoy sa bulhoon. Dia sa ko. Dugay. Picture. Nitbit tagutan nun pa. Luyang papa nga gaday para ba? Ano sa buka? Ha? Kaya ra na ni Jack. Salubong ba sa sister? Hey guys, nanamidari. Pa sila to ah. Hala. Nanamidari, isa ra ba gajud mi kabaryuhan. Hala, isa ra ba sila kabaryuhan? Isa kabaryuhan. Hoy. Hey guys, dyan namin si ate ang bisiha. Dante. Parang lamihan nag isang kusina ah. Hey, mo pa na mo yan back din kay naiimo na nga sa nina kuno. Oy, ay. Basa. Hala, Hindi ka ni mamamsan? Dyan na sila. Wala lagi nagong classmate siya sa ulo. Si ate Milit. Taga diri ra man guna, taga Classmate ko nang taga bol, di mo taga bol ko. Nagdali-dali kung luto, hay. Sisa na mo sa bahay kay Halite dari lingkod te. dali din ni. Di oh, na ako din ba ako? Di ba ko dai. Pero nga ako hala, naghahan namin ni mga taga-buhol. Taga-buhol naman ni sila te. Na ang mga laki. Nagabot-abot ang mga taga-buhol. Nag-inulog daghan di ang gawa ra mo ko mag nagsunod na dito ka. Agos bye-bye na lang. Dai, bye-bye pa. Hala ginuko. Hop, kami gikan mo bikarkar. Ay karkar. Gikan ni si Malang mo mo.
Ano bitong naggungan hapit? Hapit lagi mo sulod lagi ta. Nagabot-abot ang mga taga Bohol. Nagluto sa ate kuan pansit. Lamias pansit ni ate. Oh, lamira ni pansit ni ate. Special na, special. Maraming sahog. Cute imong kusina ti. Cute imong kusina. Nana ko'y bikulin oh. Naday ha Kadlaw dana. pa na ko nagiluto. Nasa naday biko ti. Nagbiko ko gani hangad lawon. Ikabuhi ka? Dili ko. Yukta naman. Dili. Paa ka ganang pansa kag pipino ra jika ana. Ako gay buhi gani gani. Na pino? Oo. Wala man sa gikabuhi ti. Kabuhion lang siya mo kaon og ano. Aw bagi kabuhi ka kaunti na. Oy. Mukha og biko mo ng kabuyon. Kani gusto kay mo kag biko magbiko si Arlie. Okay. Kay biko ba yan as buhol. Ampay mo ng biko, labi ng kape. Ilawan ko na ito na yung pantitig lami ba? Kay mana ko bilang mama ta. Dali din. Ang nga no satis dyan sa nina. Ha? Harap kang kasiksis imong sa nina. Nagkuhan ko arang inita si Malag inuo ko. Harang ka Init. harang kasiksis. Nanda ko nagligagaran. Buya ko sa di ilag kuan. Kanan ko mag-harvest ana. Ilag 30 pa ba? Subinta na lang ko. Buya 30 pa ko ni Dan. Ang imong asawa. Nay, na. Oh, pag ila-ila mo. Ila-ila mong duha. Ilaila mo. Wala gyud. Di dada dito ikaw dito tas kuan bye-bye ta. Tas bye-bye. Gadam na sa tigsud ano. Kada tas bye-bye ta. Bye-bye. Dadto ko maglamay sa ako dito. Tatabag da pa. Mukha na ni. Kalipato mo. Ato ta didto kay presko dadto. Ha? Salamat ka sis sa imuhang pasalubong na sis dia gihatag nga tiro bija magbahin ko no may daring chocolate. Sira pa kadyo kang sanina. Diana sis nagbahinay na ni ate sis sa imuhang basa sa ni kuan. Ang Isa pang ipabasa sa message. Sure kayo? kanang tungaon na agad ay di man ni si kuan man ni. Tuman na siya ano sa Lami ko lang inani ko lo. Lasa inahin. Lami. Misug kayo ganang kayo. itom dat siguro ni. Ano? Hanoy. Nasag di lamay. May gihatag na si Nina Jinjin, ikaw ray hatag niya. Din untunga lang mo sa tsukulit. Salamat ka sis. Sansan. Nagtunga namin ni ate sa chocolate ja. Dapo yang sanina daghan ka salamat si Sansan. Tangaon tata. Kuan Linaya. Nga una. Kita-kitag mga taga-Bohol. Samot ano kagagwapo hinuon. Samot kagagwapo. Lin. Samot kagagwapo Lin. Ay. Ay magsiki sa tao si. Red. Nalinat. Kuya te. Kamo ako pan pa sir. Biko ko. Biko rin ang kanon. Biko ko ano ko biko. Kabayon din ka mukha biko ti. Linar. Day. Sila di ay. Nauna sila. Pay mo sa picture kaya sa hira magkita ay. Kaya na ti. Ay, nga lagi kon biyo, di binuon pa ko. Yung binuangan. Yung mga binuangan sa atin. Tapo kon taga Budol. Kita-kitag mga taga-Bohol. Mangita ko ng tuba, pay mo ninog tuba. Tuba. Uski lang tanga. Uski lang to. Uski lang nagka-receipt nagkakuan di manood kay Tuba may imnon. oh. Atos manoy. Yeah. Ano na? Kaon tagi mapas mo tani, namon na. Dili tani be. Biko rin ang kanon? Bikor gyud lang bikor. Sigura. Biko ra. Katong padada nga tigbagas basa una ikaw tuya? Ha? Good po to ko, mo ko. Si unyot di kwalas. Yung undas unyot. Ha? Unyot undak. Wala ka. Ah, Ay wala na dia. Oh, undak kay wala ka nang trabaho. Kami na balik. Balik. Dito ila ka unyos ko ba?
Bohol kay. Bohol kay. Ilang bayad sa tiyan malaki. Anda. Kasi apelin mo sa anda kay ang katabi sa anda man. Kabadyang. Hala, taga-Badyang ko Rizla. Oh. Di ba kato ang mga igagaw te sa anda sa tuda Kaya piti? apelin mo sa taga-Badyang. Rampong. Opo. Iskobya na kayo na ibulihan. Oh, nice. Biya classmate ako. Isa man. Si Tolos Manila si Kunya na ganti kay mukha ko kunya na. Kunya na. Ilumya Estudia. Kaya na mo ko yung amiga nga. Abogado. Liberty Iskobya. Kalami sabi ko kan Biko day. Sa inyo nga sa Badyan po. Ha? Biko. Kaya na kani. Oh. Dito sa kang koy lang ato Manila. Biko ang kanon. Biko kita. Day Katong dito kas. Biko day. Kunan. Yara. Kira si Kuan. Anak. Kami ano rin. Ay na. Ito sinday. Parang kagubot na baling diring ni Bara kaya paninang yan Alam di ang dito. Panos Ikaw maniwala ka talaga ti. Ano sa bang ko nagti? Tanawas dun dun mambis Mindao. Panis nga eh, di ka mo to panis. Tanawas dun dun mambis Mindao. Wala patay tayo dyan. Behave. Kapila rin ako o Biko. Panos ang biko. Kailangan ra ba do Biko? Kailangan do Biko. Ngayon pa siya panos kuno. Kape. Yung kape, paritan yung kape. Sa May isang kusang matiguang. Gawi dito kanina dai gawi. Oh, napsan kami. Ay, sila to? Ama? Uy, sila to? Nahikap ko nahikap. nag-click. Oh. Ay nanti. Isa na ama, kita na Gusto ito mag-favorite good. Dragon fruit. Oh, kana gihanan. Dani ra kaning nasulod. Sorry sa kunomidaris ko ani Ate guys garden kay gusto mo tanaw sa Terlin sa ijahang bitin. Kalabasa, puro gulay siya. Kani kwan man eh passion fruit. Asa? Kani. Nasi sambong pa, di ba manguha tag sambong kat nga ipainom ni mama? Asa man? Na. Naman po dito ay. Hala diag. Oh, dara dako. Dara bitin oh. Awati. Usa mo siya igisa, usa mo siya. Igisaw ni sa mron ni sa paliyak. Kanin duta. Mudi na siya tidag ko na. Bitin. Kani yo ta ilaha kani ta. Ilan ni. Mo nilang bahin. Dito sa igsoon niya. Pero upat man kay upat man. Iya kani. Ilan ni. Dire ilaha. Dire siya sa tumoy dito mo dito nga. Dire pa dire siya kay rondolo sa karsada. Na. Mga talong pareha po dito. Nangumbita yan lang kanin do tanawon pa. Picture na to tebe. Pwede mo siguro ni ipon atang pangadyo nga tiba. Sa ko kay mong tilawan. Bao, gikan man sa inyo nga Jay, nakabantay na ko sa iyang vlog. Maman siguro gikagbuhol ni. Sa atong inyo igagaw sa tawid ba to? Siguro kanang liso ana sa. Kakiutan nangumbitay. Nay ang palaya dito sa kabuko bus. Ito pwede mga taong puto ah. Ang bubuan. Ay ulan-ulan din Wala. Nangalawas man sa kainit o siguro nila mabisbisin eh. Kaya pwede na naipon natin na sa atin makatilaw ka ba? Tilaw ka ba? Ikaw nakasulay nakakaon na. Oh, lami. Lami. Doon sa mura ra pang style. Paliya. Kasalo na to kay itlog. Pwede pag butangan ba nimo karniron? Katong sobra na ko nakukusuga dito niya. Pwede to. Nagbabuhat ko rin ang ikuan mo. Balon tao ito. Kaulang to tay ano na ba? Pwede to mo imong isagol. Sa kun sa lagi karni. Misionero. Kani mo pa usa man na ama. Ugi ka mo ko ugma di ka kitaan na. Sa dadal mata kisag sayo nilig siya. Ikaw tabangi ko ka ako gahapon pa kana ng lamhanan. Hindi oh. Nara ka taas oh. Mura dito sa bitin oh. Sir, ning kakuyogon ba ka natin ko. Ay adi ko rayo. Talaga di man ka malingaw dito. Nagtiksisi ko.
Ay, pagtawa. Asa stripe. Kiamigas sa Ito rin sa medali pa. Alarang ka-cute. Arang ka-cute ang ano, patula. Arang ka-cute ang mga bungas patula. Ganan, dyan ko na sa lugar ni ate kay makawagi stress. Naghag mga tanom-tanom. Kuha na, pasyon. May kuha na, Melberry, nakatilaw, nakadana te. Kani? Kani oh. Makaon man eh. Hala lain di budong usa nga garabing asluma. Kani aslam-aslam pa na kadi pa kaadyo. May nga ni kanyo daghan sa Australia. Og kuha na gajud ni tamis na. Asluma na oh. Oh. Aka na pod. Aslam-aslam nga tamis-tamis. Ang asluma man na. Oh. Mura siya kan. Aslam-aslam pod na. Di pa man kaadyo inog. Pero mahinog na matamis na. Mura daw ka ng rumboy. Naghasyag tanom no. Makalingaw. Maligo na ganyan ka niya dito. Violet na. Kato atong gitanom sa gilid atong balay na nito. Ay. Mo ni kay gitayan ni Mija. Hindi para mubawog pa ina na ba? Dili oy pangkuha na para mubawog siguro. Para may nani tiba oh. Awa. Para dili mo ana siya sa taas. Og mubunga ditong to sa tuay nani dito be. May tag mubunga. Abante kay deni mo ana oh, kadulong ka sa Justin. Narinidagan. Oh, pakadaghara. Nalingaw jud ligo-ligo si Mary Rose oh. Sa Timilit. Sa Timilit oh. Lami ka jo ag dagat. Ikaw te. Maligo. Si Mary Rose ra. Hi sa vlog. Lino kay dagat. Hindi kayo paminawag ang pa sa baod no. Yung kusog na lagi baod. Diyan may itong butangan na namin. Ayo. Karton ng tato. Wait na itong dakol. Halarang ka-cute kani karong nanak ko. Kani kay murag si Dante nga gamay. Hala. Puro laki na siya. Karang ka-cute. Dili na napon hikta na ko ni Ay, Butan ra ba? Aron dili ka manong tao ba? Pasuri-suruyo na lang. Aron dili ba man mangunog tao? Babay na kay uli na kas dalagit. Ako tong karton na to kay pangkuan. Wait karton dakol. Ansa may ngagin sa magipanganin jud Wa ani. tawa pa. Wa pa. Wala pa pangalanin na lang. Ako rin magpanganda na. Tuwa na masigiyan yan. Pakadaghan pa Paloy, ka mangkukita. mong ireng tulubok iro. Patay. Kung ibulag sila ba kay magdulog mo siyang ha? Maggakos-gakos mo to. Diri butang oh. Dili na ako tangkalon ako na ano. Dari ray butang. Mangisog na siya. O Dante oh, babay sa. Babay na. Dili na gamito di ba? Imo na kung bayso Na koy bagong itoy guys, duha ka buok. Yati ako babit-biton kay makita niya kung abi ko gikuha na ko na di sa bangka. Hi guys, nakaulit namin na Miss Bay. Diyan na namidang itoy guys, duha ka buok. Dito Lati Ruby. Amo pa ning
Butangagngan. Guyod na ako. Kuyog tiil. Di man siguro ni si Ay, Jaskan. malibang. Bilat sang inahak. Ay, malibang. Kalibangon. Ikaw. Alas 6 na sa gabi guys. Mapay pag-abot na mo. Nasalamat day ni si Sansan Blanto. Nagan kanyang salamat sa imuhang pasalubong guys. Kay giganahan ko sa nina kaya nakasiksi. Nansa na ning ang buhok. Grabing kagkagana. Narabi ko ang darigi. Chocolate. Yeah. Diya sa kanang kuan chocolate gito nga ni ate. Ug karing isa nga fruit snack man siguro ni. Na gito nga ate. Nagan kanyang salamat sis. Labi na sa sanina. Sanina nga nakasiksi. Ug sa lipstick. Salamat kaajo na najud mi nakauli na mi sa mga laag, nag-enjoy mi sa mga laag. Salamat pod ni Ate Erlyn ug ni Ate Milit. Kita-kita na pud ta sa sunod na mong vlog. Bye-bye.